up, up. Ay, ayaw pang pagpaas. Ah, di ka. Sumpagay taron. Dili, dili. Hmm? Sige. Okay. Sige. Sige. Up. Sige. Enggak sih. Biru ah? Hah? Ang duha. Pakanon lagi mo. Ngayog pagkaon ngayon. Pakanon lagi mo. Ayaw lagi mo kulit-kulit. Ayaw mo kasudan to. Kay pakanon lagi mo. Ah! Ayaw. Ato to. Sa muka jaday. Ah. Inggara. Tunggu. Enggara makatoy oy. Enggara ka. Nawala ko ng kabuang ha. Ta. Ala ka di ka pakanon. Di mo pakanon lagi. Ajo pakanon mo. Tuh kay. Masa pa masayaw ka to. Baby pa minaw hagi. Atubang to bata. Para kinisa imo ha. Ta. Ta. Ah, bahala ka. Ato bata tanaw to ah. Da. Tu kamera. Gi-vlog ka. Gi-vlog ka to ato. Gi-vlog ka to. Wah! Ini si COVID murag kurik. Baby ka now kini akong baba para imo ha. Up. Aray, ayaw pang pagpaas. Ah, di ka. Sumpagay taron. Dili. Sige. Up. Sige. Enggara sih. Biru ah? Hah? Ah, enggara ka. Bukan pakanon kan horon di. Up. Apa? Dili. Di ba? Toy, na irot to ya. Ta. Ayo lagi. Ano na ko ganahan mo eh.
Muna mong bata. Nga bata. Nga si Yam Yam. Wakay ligo. Wakay ligo. Wakay ligo. Wakay ligo. Ano ko dito? Tayo, iro tayo. Kulit ka jo among iro. Sa taon maligo na ko kay igang 20 minutes later. unsa na humana sa humanghod og kanang patag sa humay unsa day iro ga samok-samok ka si COVID ba din na o lagi si COVID na unsa mura maghinglandong sa init na pod unsa man muinit na ni tapos si mama nang laba adto kuangan pa man na ma. Dahil na magdi mo init ron kay arong uga na kay kinadaghanang binlarunon para sa sala. Gidunjang ra tong sala kay manurok ug di na ikuan. Bisang lapuka kay gisig-uwan. Jesus gibuno gibuno si COVID kay ga saring-saring nga ring kuan, ga lubog-lubog ka ring humay. Katog si COVID. Na-appeal sa vlog si COVID. Pali kay ga saring-saring manaring gabinla, di ba ang init. Nga na ragod po kasayon mga binlan. Sayon ko doon sa kinainitan, nagtinghipos sa niug muuwan na kina dagan-dagan po. Nga jo. Di na mapatag kay Anto mak kung natipak man po din. Dilalim no. Nag-ani na ba di si Oliver man? Daghan naman din nag-ani ani dia. Di na lisod og humay, di na lisod og bugas sunod kay. Ting-ani na, bahalag oy ayuda. Ari sa bukid og magkugi na raman. Makakaon. Pero kinakapuyan ko ni mag-ani oy. Sila ram ko nag-ani-ani ani gahapon. Manghod na awan balik tagbilaran kay kaani kabulbot kay di maani kinasayangan ka ajo gagawan uwan ajo naman gani kinakaani ditag iro ato agi bunong mga kay kasamok-samok lagi diyan na humana ni jao kuan patag sa humay buwad na pasagdaan na ajo hala naman ang mga manok na nagmangurok namang nuktok na diha unsa budong pamipot tubos kay napa punong lain kay to apay lain pong putna ato amo ang ibuwad aron mausa lagi labog init kay jang palis bubunok na pud ang uwad na putani ka uwad kay gahinam-hinam lagi ka makakaon na may bagong humay bagong ani kinalamian kinabuhi sa bukid kana kuha sa ako sa lamang
moments later. Karon guys, magdara po may ring ubos. Kaya magbinlad kaya na tagahakot itong manghud to pasan. Bisa ra bang inita o isunod kay sige ra ba ni bagbut. Kay kapoy ba dyan magbinlad guys. Ay, inita. Labog uwan. Naibinlad na isa kasako. Sa una diha manibay ani sa una karon jamu naman. Kana daan man nga bahay. Ako naman po nasundon og Rick. Og na po na si Kubed ga. Samok-samok. A few moments later.